Kristong magtutulong, naniang kami karon. Pinuksan ang kasing-kasing sa imo pulong. Dinhinining tigong imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga tag. Aron lamang mabuhi sa imong mga tag. Karong adlaw mao ang pagsaulog nato sa memorial ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga parish priest o sa mga pari. Atong ipadayon og ampo ang ato ang tanan nga kaparian nga dili lamang diha sa ilahang mga personal nga mga specialties. Makatabang sila sa pag-ugmad sa mga parokya sa katilingban sa Dios ug labaw sa tanan ato usab nga pangayoon ang kadasig ug kusog sa pag-coordinate ug sa pag-participate sa maong buluhaton nga misyon. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kini Nga igsuon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagagahom ug maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria Vianney nga katingalahan diha sa parianong kakugi ug kamaatimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot wa pinaagi sa iyang panig-ingnan ug pangama. Makadani kami sa mga kaigsuonan diha sa gugmalang kang Kristo ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Inamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyo gari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo ang Dios sa Israel, miingon kanako, isulat sa usa ka libro ang tanan nga gingon ko kanimo. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Dili na maalim ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunog. Walay moamuma kaninyo, ug walay tambal alang sa inyong kabahong. Ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong hinigugma. Wala na sila magtagad kaninyo. Giatake ko kamo sama sa akong kaaway, ug pait ang silot nga inyong maaguman. Kay daghan man kamog sala, ug daotan kamo kaayo. Ayaw na kamo bagulbol bahin sa inyong mga kadaot. Dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon, tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, ug sa ilabihan ninyong pagkadautan. Nag-ingon ang Ginoo, ibalik ko ang kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod, ug kaluy-an ko ang matagbanay nila. Ang Jerusalem tukuron pag-usab, ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo niini, mag-awit o mga pagdaig, ug maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila og pasidunggan usab. Ibalik ko ang kaning gahom sa imong nasod,
og ligunon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdagdaog-daog kanila, ang mumando kanila ila ng kadugo. Usa ka pangulo sa kaubanan nila, inigdapit ko kanila, muduol siya dayon. Wala mangahas, pagdapit kanako kay dili siya dapiton. Sila maamong katawhan, ug ako mailang Dios. Ako ang Ginoo, nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga nasud magtakot sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtakod sa imong himaya. Diha sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, diha mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta, aron pagpamati sa agulos sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita diha sa pagtubo niyang himaya. Ang mga anaa sa imong sulugoon molungtad, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Siyon, ug ang iyang pagdaig diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan magpundok, ug ang mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Siyon, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himiyaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem, miduol kang Hesus og nangutana kaniya. Nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulunan nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan? Dili sila banghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangaon. Unya gipaduol ni Hesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Si Jesus mitubag, ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atoa sa langit, pagaibton, pasagdi lang na sila, kay sila mga giya nga buta. Ug kon ang usa ka buta maoy mag-agak sa lain nga buta, silang duha mga hulog sa kanal. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Bulang gabi ka natong tanan. Siguro katong nagsunod kaninyo sa mga talaan nga sa mga pagbasa, adunay adjustments nga gihimo sugod gahapon. Kaya ang Ebanghelyo nga naa sa listahan gahapon, nabasa naman ni adtong Domingo, so adunay alternatibo ang Ebanghelyo gahapon nga mao ang Ebanghelyo karon. Ug ang karon nga Ebanghelyo adunay alternatibo ug mao kana ang akong gibasa. Apan bisan pa man og lain ang inyong nabasa na naandaman ninyo og pamalandong nagdaan, kining atong Ebanghelyo karon nga gibasa di pa lang yudugay. Usa kami hinungdanon nga pagpahinumdom nga ang tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong kinabuhing Kristohanon ug sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo. Usa ka mahinungdanon nga hagit sa paghatag ug pagtagad sa katimos o sa kalimpyo o kaputli sa mga pulong. Diha sa gisulti ni Jesus nga ang dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kundi ang mugula sa iyang baba. Sa pagkatinuod, naghisgot kini sa proseso o sa dinamismo sa mga pulong. Manindot kayo kini natong tan-awon tungod kay unsay atong ikasulti mahitungod sa atong kinabuhi, mahitungod ba sa uban, adunay kalambigitan o reflection kung kinsa o unsa kitang matanga sa pagkatao. Muna nga niining puntuha, dako siguro pud kaayo og kahulugan ang daghan nato nga mga komentaryo, ilabi na sa social media, nga makadaot sa ubang tao. Nga, pasayloa lang yung ninyo nga, ako ang i-emphasize nga, naata usahay mga impression sa mga pari, nga atong i-post sa social media. No? Dako na kaayo na og disgrasya, kay dili tanan nga makabasa ni ana, makasabot kung diin mugikan. Ma-misinterpret ang inyong isulti, ang madaot, mao ang pari, madaot mao ang mga ministro. Mauna nga diha sa maong katuyuan, ampingan nato kanunay ang pulong. Kay ngano, niingon ang mga magtutudlo sa kinaadman. Once, no, kung ang usa ka pulong mabuhian, lisod na kaayo pag dakop og pag-usab niini. Ilabi na kon masabtan kini sa wala nakakuha sa kondisyon o sa sitwasyon sa imong maong gipamulong. Muna nga, ang tinguha nato sa pagpahayag kung unsay ato ang gibatyag, kinahanglang ato usab nga ipasibo diha sa pagrespetar o diha sa gitawag og proper use of words. Apan, kung aduna man gyud kayugot, mas nindot nga duolon ang inyong nayugtan. Ayaw ipagawas sa social media kay lahi na. Dako na kaayo og disgrasya ang mahitabo. Muna nga sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, ilabi na sa paghinumdom nato sa mga kaparian, na dili baya perpekto, daghan usab nga mga adjustments nga gipanghimo, dili nato sila pwedeng husgahan,
gawas kong tinuod gayod, no? Pero ayaw lang po ko ikuan sa social media. Duula ang personal nga concern. Muna siya maayo minatarong og Kristohanon nga paagi. Nga mo ingon mo, mahadlok mami anak niya dre. Basta, pangita og kahigayunan, apan ayaw isulti sa uban. Ayaw isulti nga makadaot hinuon, kay labi na ang imong istoryahan, moingon lang nga sa Tagalog, huwag kang mag-alala, ako lang at ang buong mundo ang malalaman, makaalam nito. Delikado na kayo, labi na rong social media. So, padayon na to kini nga hatagan og pagtagad og ihatag og unsay kamatuoran og katarong aron kitang tanan diha sa ministeryo nga atong pagahimuon sa inyong participation sa priestly ministry ug pastoral concerns, mahimo kitang usa ka malipayon ug mabungahon nga katilingban sa Dios nga pinalangga sa Dios. Amen. Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesus kanunay gayong uban kanato ug ang iyang kamot mutabang ug mukawhat pagani kanato aron paglig-on ug pagtuboy kanato. Busa sa atong mga panginahanglan ug niining atong pagampo, moingon kita, anak sa Dios, luwasa kami. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios, nga sa tataw naghiusa libot sa sumusunod ni San Pedro, ug sa mga apostoles, magiyahan pinaagis gamhanang presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis ug mga bagyo nga ilang masugatan. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga kadtong mga nasod nga nagkabahin, tungod sa gubat ug sa mga panagsumpaki, makabato na og kalinaw ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga sila nga sa walay tumong na anod diha sa panaghiusang mga balaod sa kinabuhi, makakaplag diha kang Hesus ug malinawong dungguanan. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga masakiton, makakitag kalipay o kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga matuhoong mitaliwan na, makakaplag sa langitnong pahulay didto sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Ginoong Dios, sa imong pagdawat niining mga pangamuyo, ihatag kanamo ang ligong pagtuo ug makanunayong pagsalig diha sa imong anak among manunubos nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa igasa kong kanimo, tungod sa imong kayo, giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kayo ngaway sukod sa kayo ngaway sukod.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton las Ginoong Iskabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday bagmay sa ngalan, alang usab sa kabuslanan sa tibok yang santos ken simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad, alang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Dios nun nga gahom, itugot nga sa ingon maghatag gini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kuno. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ning bayaw ng Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kahay imong gitugot nga magsadyang simbahan diya sa piyesta ni San Juan Maria Vianney. Sa ingon nga imo kaming giligon pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makpahimuot gayud kanimo. Uhog busaw ban sa mga panon sa angel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kalangdon, sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Daigonang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, di pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug uban kang San Juan Maria Vianney, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon, Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, muabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos, si Jesus ang Kristo. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Munasab kanimo. Kita nato karon ang timaan sa tong panag-inigsuonay. Shalom, peace, kadait, kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa kalimnan.
Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, Dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugod nga kami nga nalawat ni Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Maria Juan Vianney, kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Lamas Deus. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tundigo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Gabi.